Mga kapobre, mga una pud mi, aniya kami karon do na mi sudan nga manok. Pero kini pagkaon mo karon panihapon man di ni mukbang ha. This is not mukbang. So mga mi dira mong manok ipakita pakitang manok ni bi. Manok. No na among manok tibuok. Manok ni San Pedro. Manok sa Pedro. Manok ba sa Pedro? Patay na So, ni San Pedro. ay sa babi ko sa to na to tong tagabarog. Mga unta mga kapobre. Bahala na mo ha ay na mo panghusga kay kani among mga video. Bahalag bati ni content. Salamat. Si Cherry man na Cherry, mga mi Cherry. Big shout out Cherry sa taga Negros. Taga Negros. Jinsan din. Grabe si Kas Negros. Big shout out day unsa man ka? Di mo ka with big shout out. Shout out dia sa taga Sarangani Province. Nagbutang kong kuwan sa tiyan. Unsa na pangan? Sarangani Province. Korean Sangani Province. Sarangani Province. Sarangani din eh. Kung ano na inyo rin. Pacquiao. Kung ano na yung lugar di ay Pacquiao. Gi- sila. Gibugbog ba is Pacquiao karon sa mga kuan. Gigira ba is Pacquiao kay sa to istorya nga. Uy, but Sa pangon na. Wala ko nagbutbuot eh. Tinuod ba ng istorya ba ya ingon sila. Uy, magbutbuot ba nga. Nga nilansad bis puno si Pacquiao og presidente. Nilansad ay. Wala pa uy, wa pa ganit presidente. Pero mudaog. Unsa na mudaog? Ilisan na dis digdoy. Dinggoy. Ah. Si Sa pangon. Sa taga Pilipinas ka wa kay laging jefe. si Tatay Digong, uy, sabi ni mo no. Kaunta. Si Tatay Digong mo, ugwa para magpresidente ang mga ka-OFW, dili jud makaulig Pilipinas kang nas pirusuhan, day no? Kay kung wala siya, wala jud, why muhan sa presidente pakiluoy binugoy. Tsaka di ka kalakaw karon kalakaw na ka sa Ako kang Digong kaiso. Baklaran te nga na gold te sa una di. Karon lahi na karon day, tiba day. Hmm. Na ang presidente karon isog man. Pero abin mo day daghay kay mga madam mga sir winning your president is strong. Sisira to ko sa kadlaw ni ana sila ko nga nado siya nadunggang nga balita kung daw sa NCB ingon na NNC nga channel daw pati daw CNN o CNN din. NNC na hospital ako na istorya. Sana mo. Wayawan dito tadi. Daw siya nabalitan siya partido sa presidente. Nagdala ko pansit ganides trabuan day ko na ko makaon tungod sa kabisi. Ano ba? Nabuta ko baka pa ni mapanos. Wa man ni makaon jud. Wala man na. Ano? Nalain na day. Ayun na. Tungod sa buot, Ayun nabuot, na. Una. nabuot. Ayun na. Butang yun kayo. Ayun yung kauna. Sayang no. Sayang pero nung siya. Ang hurt ni mo anak. Mukhaon mo ko ni day tambal bis kidney. Ano ba? Ito na. Bakdunas. Parsley, mukhaon mo ni mga kapublika ng parsley nga dahon. Gisod di ba ni sa loon sa isla lechon manok. Oh, pawala man nagdangsa. Nga naman siya ganihan niya. Basig gabihin na kam. Nagpadugay-dugay po ko kay sayo ka mo. Bihon din. Basig dako kung kama ba? Ang dako. Dili single na to. Ang gold ka? Kay Lin man to. Di ba giabangan si Lin diha? Ngano man tong gikuan man niya. Ihatag na lang nila. Ihatag ni Kinga kay gastusan beto niya si Lin. Pero luoy sa kay Clinton si Lin. 1,000 man minus kada sweldo niya. Why di man niya sugtan nga kay magkita lang sa ano. Nabi uyab. Di man na siya. Pero pinayagan na sa te, okay na. Ngayon, di ba, di kuha siyang balik. Kung si Sheila mo nag-YouTube. Meron sila. Ilang sila katong Katong sa Bito dati. tungilungga ba? Saka na itong suka, mga parat ra. No? Ano man din, nag-YouTube siya? Nag-text ako na ambisyosang ano siya, ambisyosang sa to yung channel ambisyosang Siyosang amo. Kung gusto lang palaka. amo yata to sa to Siyosang amo yata. 200 kapit pa yung subscriber. Yang, singon niya. Mag-subscribe daw Pag siya. ako nag-YouTube,
Manda kayo, charot. Pag ako nag-YouTube, pila yung subscriber? 3,000. Yo, Dagan ba na? naggan ba kayo subscriber sa akong TikTok ba? Ano yung padayon? Magkwarta ba ka sa TikTok? Di ba nino? Sige. Dapat feel ka ang TikTok. Na, uy! Mag-live ka na kung kay kakwarta. Dagong kwarta ang TikTok. Wala na yung padayon, bandagan ng followers. Di ko nga paluin. Ano mo TikTok? Dapat lang Ay, pasaw na kay nagkuhan ko ba ni? wala di ko magpason, puro man puro. Pero 18k likes na ko. Madughan na guni mo kuhan ni. Bigatagan ko yung hunani eh. Ay man, tanawat ta. Sayop kay kastanan. Padayon na. Parang price na wala man ako kuha na sa Abu Dhabi na ang UAE. Pero ako nagtaga ko na nag-badge. Sayop kay kani kuhan na padayon na. Man, dagang kay Pakistani, Indiano, magsigig kuhan-kuhan sa Like mga naman na. Padayon ka kwarta ka isubi nilang bangko. Oh, bangko. Ano ba? Pero sa YouTube, bangko sad. Masyado mo tutong likes eh. Magkon na ka ba? Dapat eh, mamonetize pag kasi siya sa YouTube. Pinamonetize na ka anak, 18k na ba yan niya? Kuan sad, sa padala lagi ka nga na monetize na ka. Kung may kwarta ni Sud. Pero na makita mga revenue kung kuan. Kung saan ni mo Pila ka pagkakwarta na? views, pila ka Kung saan ni mo pagkakwarta na kung di ni mo kanabi ka pin-up sa lana day. Nakipin-up na mga bangko ni mo mga kuan ni mo ba mga information mo. Unsay ginabuhat ni sila? Kaunta guys. Kaon. Payo po nag-asa sila nag-kuan na. Mapangagda po din man nag-video ka diha wala ka na. Wa tay pakialam na on ba sa kigigotom. Nakalimot man li kung agda mga kapobre, sorry kay mga kapobre. Kanang sorry kay sa mga team Mabuhay og team Pindot og team International, team Journey kay ngano. Hindi gisampit ta ba nako eh. Gutom eh. Panggutom man gud. Gikan ko naglakaw. Dahil gusto ka panta ka. Meron na may bawat ako ay mo sa. Hindi na ako. Darati oh. Asam. Pag kog ay sa budi para bugno yung pantaray. Wala may baso dali na dito. Nyari to. Ako rin ay nara ako. Sige, uy, kapoy ba Sabay yan? mo ramon pagkagkuhan parehas sa Roberta. Uy. Nay dagang ayos di day. Diya sa usa na kabuk ayos ako kay nabi ko waiter. Ay, bawal di ay? Lingon kay ba. Na ayon sa ay lang dai kay unsa ba ka ay mura matag kinsa tapos gisago kang ice na. Kani Piling dato sa tagam nagbay hilason pobre Isa ba. lang ka ice ako dai pinaana pa. okay ra ay. Problema. Katawa mo sa tani mo may. Nagyo ka yung sila day. Unya. Yan yung ginga lang. Ali man mi anak print ko. Ali din mo prende. Print man mi anak dati. Wala kasi diri namin sa Kalipa. Uy, si Ilsa ba na adik mo sa Kalipa? Dito ba day? Trabaho. Kita mo yung Kamusta na itsurang Insta ngayon? What? Kay bawi mo kung kasitang Ilsa oy. Kinsa yung naging sa imuha nga nasa bakwan, kalipa. Randy. Mo ba? Nakita mo Randy kada adlaw. Pareho mami magdadalag bata. Magbuntis na siguro yung sa iyang amo. Nanganak mo yun? May anak na. Muhawa na Randy. Muhawa siya. Ano man? Kita mo sila yung amo sa RM. Lista na siguro sa dito. Ikapoy kay pati sa badong niya, kuwaon man niya. Di uy bayad. Duhay Kamusta na anak. kay Ilsa no? Saan ka ito si Ilsa? Ngayon ba ako ito? Bispin ba ito ni mo ba ni? Hindi ba ito ni kaunong sa una sa imong pan? Lawak. Ato na ko sa timukaw niya man mulakaw. Wala tingog. Dinot! Style mo niya. Ato na to. Di pa na ito mag-check ka ta. Mukha na to. Namaingon na. Ito mga sa dahan-dahan naman. Hinahinay uy, kay matukan. Nagdali ko ba ni Adto na ko? Ano ra? Lakaw na siya. Wala din pakialam sa mundo.
Ato, tapos maglakaw mi, di ba? Di puyo man to ila, tilon sa among giboyan dati. Wag mo di kami. Sabay mi. Uy, Ilsa, ko Ilsa, hihingal. Ako sige ingnan ba, Ilsa? Hihingal na ko Ilsa. Uy, pas kay mulakaw, murag 5 minutes pa, naabot na sa alwada. Samantalang ako napastong na. Ano na tuglakaw? Pas kay malayo. Wala ko maminti man gusto naggadali. Tapos wala siya pakialam, te. Kung unsay tao sa palibot niya, matulog siya. Lami ang manok pa sa init pa no. Pero Di ba kakabalo aton sa mong sala ka nang iwas na sa nimo ano ba? ubi daw, ngano no? Itong anan, Ilse. It's ate, pero yung pagkaon. Nato na to siya, te. Maingon na to, ban, nakipagkaon, ban. Balik, te, nakakaon. Kaya magkaon ito. Wala pa 1 minute, tapos siya kaon. Murag isubo niya, murag usap-usap, tulon-tulon na. Ano na gito siya? Ano na siya? Ilse, Batasan sa tuniyahan. dandahan, pag Ilse, kay... Ay, maingon. Pur dalo pud bayo to dayo nga iya haday. Ning hulam nga Taguan dito diro. Di man to pa rin. Pwede siya, pwede. Subscriber ba to? Wala, nag-YouTube sa sila sa uy. Nilibak na. Sure, wala, uy. Nag-YouTube. Ingon si Arlen. Wala ka. Bus mo comment, papisting mo. Harap-harapan. Nag-YouTube lagi ko Nilibak na daw. pud mo. Nag-YouTube lagi ko Di, daw. ingon na to naman dito siya, kanang paminaw niya. Wala pa siya wala pa na monetize. Taon, ho? Paminaw lang niya ba, nasukpo. Si Arlen na monetize. Arlen, pero ambot lang, padayon ba? Marugwa ko kakita. Busy siguro. Marugwa ko kita nag-upload. Part-time man to ilakwan. Muna. Si ate, best friend daw to na ako. Hindi ito maimik, diretso na Dili itong di, nasuko man to na mo. Kung may kabaw, nga naman nasuko to, basag dito eh. Hindi mo ipalibak ato, storya naman eh. Pinutanay man ni amo. Padung rata ni si storya ba kay. Wala imikay to ya, wala imikay nga to kanya. Doon, isa mamigbahay ki akyat taas ako niya, tapos siya baba. Ay isa utong gipalayo siya ni Chinese no. Oh, Puyot yan to kadiyot. Wala siya pakialam, narado na sa siya. Masuda siya, wag itingtingog. Di Tingog. maganahan ang uban sa kaya kay. Batasan mo. Naimundo ba? She have a own world. Ayun nga, English siya. Own world in the earth. Own world in the earth. Kala ko naparat. Tama hindi. Tinube na eh. Mukalit na to, muro. Nakauban man pud nako siya. Ako to, watong gipalaya sa siyang amo, at siyang ako ba nagbuhi ato. Wala ko na to. No? Gaano kong kwarta, oo. Nya, ang ending, ako may masama. Sama-sama siyang mama maglimpis ila ka Adam no. Nanak ko titulo mi kabuok pero di ko ngay kwarta sila tulo mama duha mama. Dala-dalaong taon na ako to siya. Kabawbek na ako. Maluluyon. Bitbito niya Elsa bisag asa ko yung puguti tatlo lagi mi isa kalimpyuhan ng tatlo mi. Yan ihawa siya dito sa inyo ha, dito siya kay Lili, Oo. murag kwan. Wala na po. Away po sila lili dito. Mapoy, pambot, mga buang ko. Hala, dili na, mga kaparid, dili na may puto ba? Salamat sa mga Chismis na. nakuha na. Chismosa kay no kapobre. Dili lang, salamat. Mo ni ilhanan nga Manisa chismosa. mga kapobre kay Samo kay na ba? Mo ni ilhanan Hindi na po to. chismosa ni ay na Salamat. paminawa Bye. chismos. Bye! Bye. Si Cherry na, Cherry. Bye.